Mayong hapon, mga minahal kong pagkalunos. Mao ni atong kuan. Mao ni atong quarantine facility sa Batangas. Nya atong gikan sa mga Cebu, sa Manila, diri butang atong sa abroad. Nya pan matanong kini gibuhat sa atong mayor Pahulyo na mahatag og maayong kuan ang katawhan nga gikan sa labing-lapit nga muuli sa matag ang mga facility nga kitagana alang sa katawhan sa lungsod sa Matalog, Philippines. Alang sa kasayuran sa tanan ang atong mayor Eric Pahulyo naningkamot aron mahatagan og maayong kuan abang maayong lugar aron ilang maistihan aron sa kalinga pilipinya karon hindi amo pinagbangay ta sa pagsuban sa matalungan ang sa kita alang sa lungsod alang sa pamilya alang sa kaya mas importante yung ginagawa karang hapit ng Pasko alita mo pinamagay maraming sa kalambuan sa atin kaya anong gamot na katingin alam mo kita sa baway tinan mo ang wato sulat pero naman para na may iba na sa politika wala yung kasamang pinabangay ta amaon din ay atong ginagawa ulam mo mga